Ay, ay! Oo, nga naman lipayon ka, Noy. Nasunog ang apartment nga kung ipuyan! Malipay ka di ay. Okay sabay di malipay! Nga lima naman kabuhan, nga akong kabang! Ay, ah! Free drinks in the house. Anoy, ang sa mga retrato yung magtanaw, ha? Retrato nis kung nagbuliat nga nagsandig siyang auto. Hindi ba? Surtiya si mo anak, no? May auto na dito sa Manila. O yun na namin nasuot sa luyos retrato, Noy. Ay, basahon na to. Tay, pait kay ko diris Manila. Pag-abot yun ako diri, labihan akong butoma. O gwapa ko kasandig ni mong auto, kuyapan ako. Ay, ah! Free drinks in the house. Noy, Tiban, kano sa paka ni matapos kining akong mga problema, no? Di na ko makaantos sinita natin. Kaguol naman ni mo, ano yung problema? Grabe na kayo, Noy. Kapoy na kayo, Noy. Magkapahuhay ka ra! Pero kanusaman. Unyag, mamatay ka na! Ay, ah! Free drinks in the house. Nahigugma baka na ako sa nali. Itag mutingog ang tukwar, muta na ko. Tapo! Nahigugma na ako sa nali. Tapo! Wa ba mahigugma? Tapo! Nahigugma ba na ako sa nali? Tapo! Wa ba? Uy, wa naman mutingog ang tuko. Kisa naman na nahigugma na ako? Tapo! Ay, ah! Free drinks in the house. Tay, tay. Ano ba na kung sa may inyong leksyon karon? Napo homework, tay. Sa English na nag-uol, tay. Ay kasayo, nag-uulsad. Di ka kamao, tay. English nag-uol ba? Ya, nag-uulsad. Mulok man di ay ka, tay. Ikaw may bulok kung sa inis nag-uul, di basad? Ay, ah! Free drinks in the house. Ay, ano man ang manok kuman nilag inom og tubig, muhangad mo yun na sila. Muhangad na sila guliat. Ampo man na sila nga, uman nila kinom, makaihi sila. Paano ko'y manok na mangihi? Ay, ah! Free drinks in the house. Pagkadagang problema ng atong pamuyo, eh. Muadto kog lasang. Maghikog ko. Magpapaakos bitin. Unya, anong gabalon ka man? Unyag, dugay ang bitin. Mapas mo ko. Ay, ah! Free drinks in the house. Kuya, awan ng balita, guliat? Ha? Usa man ang balitaan eh. Hurur kayo? Usa man lagi na hitabo, horror man ka. Masaw na to. Usa kabalbal, iabat o gungo. Ay, ah! Free drinks in the house. Sir, Hoy, lisensya. Dakop ni. unsa may violation ako, sir? Overspeeding. Okay na yatong dagan ako, sir. Gibatian ko si mong naong ay. Ay, ah! Free drinks in the house. Guliat, bright ka magid. Unsay binisaya sa I don't know. Wa ko kibaw na eh. Ikaw, Peter, unsay binisaya sa I don't know. Wasa ko kibawan. Ay, parehas data. Ay, ah! Free drinks in the house.